No, no. Good morning mga ga, another day, another life, another blessing sa tutong tanan. Karon ang ika-21 nga adlaw sa atong 100 day running challenge. 21 ba? Tanaw na. Sakto mga ga no. Karon ang ika-21 nga adlaw. So 79 days na lang Pasko na. Karon mga ga. Okay. Medyo late lang gyapon nakamata no. Kay ano man kay medyo kapoy itong lawas pero di ta magpadana na. Bisan pag medyo kapoy ta mudagan ya po no kay naaman tayo ganahan malampos o na tayo ganahan ma-accomplish atong ginabuhi kaning atong 100 day running challenge. So bisan pagkapoy ta tagan ta, tara let's go. Bisan pagkapoy ga bangon unya dagan ta, ha let's go. Wala luya na. Sige yan. Layo nagyapon. Naisag kaon. Sprint ta sprint. Ha. Bisa ta mahulong. Sige na. Bren. Bugaway. Wayo nungay. Julian atong ginawa. Ayan ta. Mintim tawag ko ang 130. Ay ruta diri mga ga sa Toledo nga nindot kayo ang sunrise o sunset. So nanata diri nga spot mga ga no. Tara kana diha. Once nga musag ka sa tumoy, makita nimo ang sunrise o sunset. Pero sa akong banabana og musag ka ta karon, natiki na gid sa oras. Ibayal na to, mana. Late na ta sa tong panginabuhi. So karon dila sa tamusag ka diha no. Dikan sa akong gistihan padung diri mga 20 minutes kapin ang dagan if di ka mohunong. Siguro ugma sa dadlaw sayo ta makamata, mubangon gyud sayo, maningkamot ang bangon gyud sayo para masag ka na to. Pero sa pagkakaron, uli lang sa ta para di ta malit sa tong panginabuhi. Let's go. Keep fighting, keep running, no break, no. Kulong sa tamaga, happy sa ta diri sa ato ang source of power. Mga istag pasalamat kang Papa G. Kung warrior sad ka mga kung fighter sad ka, sama na ako. Ayaw kalimot sa pag ampo, tipaw na ka. Let's go. Kaon para di mga brother. Padagan daga. Bunal. Ang kinabuhi mga ga, mura ra tagadagan. Nay adlaw nga kapoy, nasa adlaw nga dili no. Kunya sa atong pagdagan, di na to malikayan nga kapuyon ta. So pwede ta maglakaw or mudagan ta nga hinay-hinay lang. Ang importante diha nga mopadayon ta sa ato ang journey diri sa kalibutan. Ang itawag na to og life or kinabuhi. Maong padayon ra ta sa pagdagan. Ang tutusunod di gayon mga ga, padayon mo sa pagsuporta. Ang tutusunod di gayon, Ganoy TV, ano out. See you.